Hi guys, welcome to my channel. Karon guys, padong napud ko sa nursery kay naidaghan kayong gi-deliver nga mga seedling gikan sa Cebu. Usa ka trakan 17,000 nang gi-deliver karon mga tugas. Og ni ako ron kay magtabang mi sa paghaw sa mga seedling. So, karon guys, doon na ang nursery. Saka nami sa among nursery office. Kanjut ayong sidling nga. Grabe daghan. Sige pa silang ginaosay ug arin sa mga flat sa nursery. Ito na ang aming mga ginawa nila nga paghakot-hakot sa mga seedling. Marami. Daghan pa jud kaayo nga seedling, oh. Daghan pa kayo ang seedling. Sus. Hapit na. Hapit na maluya. Kay gupo nagnamanok sa baw ng mga naghakot ani, oh. Anay kapayas. Ako ni kapayas. Unay manok kaduol-duol sa kapayas, oh. Nay manok kaduol sa kapayas. Kung kinsay tagiya na manok ka, pasensya na lang. Oh. Kompleto. Oh, May kamunggay na. Oh, apoy kamunggay. hindi naman yung tubig niya. Tanaw mo manok ko kapayas. Daghan pa jud kayo. Taga-Cebu ning mga tao dito. Oh. Layo sila gideliveran og seedling. Nanaga ka dong? Nakakuha? Nakakuha pa ka? Ha? Aman, kuha mo. Man ay bagay kuha dong. Ang siyempre ay mga gitaga. Wala, huwag tang ha. Di mo pa kang kuha na kay. Ito sa puko to. Sapo na. Isang adlaw jud ni nila. Anto pa siguro ni gabi eh. Pero wala na nakit sila ni. Balhin na po sila. Sige na lang po sila. Tabang ko lang be. Kaya pa yan day, oh. Day. Ah. Kaya pa yan. Yeah. Utang na.